Guys, may buntag, i-update lang muna ko sa dagan na usab sa dalan between junction sa Monte to Shoton nga dalan. Then doon gumikan na usab sa pag-ulan-ulan. So mao na po ni hitsura na to sa tuang dalan. Na po yung mga bangag-bangag. At the same time, danlog kung mag-ulan kay wala pag bugaan nila o graba. So labi na ning mga porsyon din hing dapita nga perte na pod ka ulan karon na sa pag-ulan. Mao na itsura ron guys. So aside from that, ang pagtransport kung dili na pod ni siya mahatagan og pagbuga sa ato ang mga kaning gitawag og mga produkto, luoy na sad ang ato ang mga drivers, mga mag-uuma kay magkalubong-lubong na sad ang ato amo ning itsura karon guys dinhi sa ato ang dalan. Gani nag-hike na lang taan kay para dili. Ito ay demonstration nato sa motor inig-agi niya petijud kadanlog ang dalan liko-liko ang driver kinahanglan jud nga musikad sa tiil gumikan sa kadanlog sa dalan. So atong gihangyo unta ang ato ang mga concerned nga mga ahensya sa gobyerno, wala ni kaabot og kilometro ni guys ning ato ang ni mga resulta sa dalan. So wala ni kaabot og usa ka kilometro nga unta mahatagan nila og pagtagad. Kay gamay na rin nga portion kay nagabot nimo didto konektado na ni nga naanay ongoing concreting sa gikan sa Punawan hangtod na sa kasigpitan nga portion sa dalan. So ang problema kaning daan nga dalan between junction sa barangay sa Monte sa lungsod sa Talusan hangtod aning bag-o nga dalan nga pasulod wala na nabiyaan na, wala na natagad. So mo ning resulta karon walay graba. So kung mag-ulan gamay ra ganing ulan mapuno na sad og tubig plus dangog pagyud kaayo para sa mga motor. So naning kamot nga magkagawas og sayo para dili maabtan sa kusog nga ulan og ang lapok dili sab ni maabtan og lapok. Pasensya na guys, medyo kusog-kusog na ang ulan. Mao na atong latest update gikan dinhi karon sa crossing sa Monte to Shoton Road. Please subscribe, share, and kung na may mga reactions paki-like sa atong FB page, ato ang YouTube channel. Maayong buntag.